Pag inahinay, nagod ko kay upat na nahulog ba? Salamat safety ko. Tungod ani. Ay nabuang na niron baha man di ay. Usaon ako pagtabok ani ron. Sa baa bagkanding ron. Hala, baha man di ay. O ara na po sa kamalas oh. Kung saan ako pagtabok ka ni ron? Ay na lang yung tabok, malumos pa ka. Ikaw na, Bon! Sa problema nimo. Bangay ko, be! Aw ka maayo nimo, ay ko dumaya na problema nimo. Ming, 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 ming. Ay kabuang tawhana. Kanding giming ming ming ming. Karon, makasakay jud silang ahat. Boss, sakay na! Na ano po yung driver nga malas oh. Boss, sakay ba na? Uy, sakay na dito. Ikaw di mo sakay dai kung gusto nimo. Sakay na para makalakaw na ka. Diha na ka ha. Pagtarog drive ha, ikapilan may tumba. Ay, kabala ka. Anad na ni. Tarog drive ha. No, sakay na rin no. Makala ka makalikanding. Ay nabuang na ay napasak niya. Kita ka na nadala na kanding. Ay, wala mo ni pili, boss. Gisakyan, nga upat ka anay. Pahayuan ang kurun ay napasak niya. Ay, nga si reklamo na, boss. No, sakay no. Maitihan lagi ko ng kanding, bantay lang ka. Uy, kabangay ko ano, be? Paning kamot ang imuha. Eh nabuang. Gisaka lagi na diri lagi. Buot mga. Mapakan lagi ko ana ron ah. Igsoon mo? Kaluko ka. Kalibang na mong kanding ha. Ah. Patay, baha. No, no, no. Sakay ka no. Padahon tao na. Ay na nagpasakya ha, kita kang guot na kay mi diri. Ali na no. Agay! Ay na lagi na pasakya, gayaan mo ulo oy. Stoy. Ay nagsakay ha, kita kang guot na kay mi diri. Anong magbuot man ka mo sakay day ko? Ah, nabuang na ni ron. Pinahinay lang. Sunod gani mo sakay kag motor pagdalag bangko. Ayo ko anak ko mga pasero, boss. Alam mo si pagtuon mo ni mo motor jeep. Mao gani nakatig na, or nakasakay. Tara na, sige makagyaw-yaw diha. Ay, boss, uli kong sabak sa kanding be. Ay pala paro masiguro ka. Daran tagiya oh. Mo'y pasabaka. Sa baka daw. Na nabuang na ni ron. Malangan ko ani ba? Dalaw. Hasul kay ka ba? Mura ako nahaguan ng style na ba? Ay, si reklamo diya. Boss, sakay na. Igo pa boss. Naglagot ko ng kadinga na. Me! Sakay na. Doon na kulang. Ay sa asa pa na mo sakay sa ligid. Luwag pa kayo. Last na ha. Reklamador man kay ka. Hunaw-na ang mga hayang ta. Boss, dali na. Ah. Bus, assess food. Kakita, bitaw na ako gigunitan. Gunitin na be. Pagdali diya, diras mi kaso. Ikaw na'y bahala sa akong kanding, ha? Aw, salamat sa obligasyon. Boss, unya. Larga na ta. Pagdali, sa istorya. Sige, amping mo ha. Pa! Upa! Woohoo! Pa! Tay sa usay, papa. Dili man ako mo drive god, akong papa manggod. Akong kanding, nakabuhi! Pasagdiin na mong kanding, baka nasa nasagbot ito. Pasumbag ka! Galaw go ni tawhanan ni. Yung papa mo, di pa naibon. Stoy, pag-amping mo ha. Pag nahinay na siguro ko, kaya doon ang lagpot na oh. Pag nahinay na good ko, kaya upat na nahulog ba? Ay, salamat, naabot ra gyud. Grabe makapadagan. Pag nahinay sunod. Ay, salamat safety ko. Tungod ani.